Cute, oy. Cute. Cute. Lah. Lah, oy. Bos. Lah, bos. Grabe abi na kog maupod. Kuhay abi kuhay. Asa may dako kini akong mata o kire. Sunod ko Martin ang vitamin si Lunod. Ay ginakalimtan. Bahalag makalimtan ang tanan. Basta ang vitamin sa mga gwapo dili la. Ay tigaw na Lunod yun. Kita kan si ciburit sini mo. Gamu ko. Sabar dong. Grabe. Wag, anak mo lami. May sakay ano pin eh. Sayang ka sa bawah niya. Lah. Yo! What's up mga agaw? Wow! For today's video, Mangilaw tag imbaw. kay gimingaw na may kilaw. Bahalag pati taglaw. Importante, boy. Sa di pa ang tanan ato sang sayawan. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Tutot kaya mga Di, mga agaw, ato sa amin. Diyan sa mo kay goodbye tamarone. mga gaon din atas tong spot mga gaon. Guys, ugdi na. Sugod na tag kumot aning naw nga. Grabe na yung mga naw nga gaon. Ugdi na akong bit-bit sundaran. Wa pa ganina maminyo gaon sa mo tag maminyo grabe problema oy. Kuha bitaw tangan ikaw. Himang-himang muna mo. Oh, nay. Mo lagi mao deng wa kita kuha kay kana yung naw mura man nagdagimang-himang na daan. Mura na tag nagdadag man. Abla. Richep mahuwa na day. Come here. Come here. Sundang. Mga gaon magsugod na tag dugsak-dugsak agaon. Ahak mo ra gining kauna gaon nga pertigin lisura pangitaon. Mo lagi kay kuha lagi. Kuha kita gina siya mo pay pagsugod. Tuh. Ano deh? Ka-cute oy. Ka-cute. Cute. Lah. Ala oy. Bos. Lah, bos. Grabe abi na kog maupod. Ambe. Hala ka bunas ni pare. Pagkayabag naman ana trabaho mo dire. Sara ka bugsundang. Unyag mayayay may kay bayan. Kana wana mayaya na no. Nagkabuhay ay. Nagkiling-kiling oy. Nagkiling-kiling. Kilik-kilik. Tako ka na pre. Tako ba na? Oh. Patay beras. Uy, buwak. Go na bahas yun. Kalau mau kiling-kiling pun. Kutuk. Goy. Buak ko na. Wala. Mga gaon, ubay-ubay rin niya mga gaon. Pagkadaan, pagigkumo. Gabay man. Lagi dia. Lumos pa ka dia. Lah, ting. Go. Lah. Gure pre na kay. Lah mo na dia, ay mo si Kulolo. Hamrag baon na gyud. What the nice movement. What the nice movement. Nice sword. Long, tada plong. Plong, utay plong. Ikaw rin makakuha. Utay plong. Kamao punas mo. Oh my samsay. Oh. Ba yun nun? Dako kayo mo nun. Kusog ito eh. Ako magputo. May kuha try. Lah, nabig na ako eh. You makes me happy. I love you, baby. Ako mas patra, be. Ang way kuha ha, di kakaon. Naw. Uy, Lami kay boss. naw man. Nabig na ako nani kinangog ko ba? Gawas ba ang ibaw? Hadlo kay. Unsam dire. Ha, batay taglaw de mga kaon kay para makakuha ta. Di dapat do. Dire. Andag na de. No. Patay bay na mga gawang guro ni. Bay na tuma. Hoy, ngabuak mo gini. Nagaon, wala ubay-ubay na gyud. Amigo. Waya may kuhay ron, waya may kuhay. Waya may kuhay. Asa may dako kini akong mata o kire. Sa naman na tudluan pa Grabe duyog makas gamot kulor taon de oy. Tulan. Inana gina. Wala ina, iya mga buwak. Goy. Ngabuak dito. Mga gawang bay na. Mga gawon. Dang gamot oy.
Dang gamot. Mga gaon maragok ka na ng mga gaon oy. Kay katula na gid oy sakita nas kong itlog kitkit sa alimatok. Mga gaon, dara atong kuha. Dara akong kuha, kaya mga dag ko. Di ara atong vitamins mga gaon. Sakto ra. Pabuto na sa tas lubot ro na ni mga gaon. Patutas laway. Ug mo katilaw ning imbaw mga gaon. Tilaw na mo. Aylan ninyo tilaw eh. Usap Hindi mo ni ni magkaon. paggatas. O mga gaon, ato sa mixing ato lamas mga gaon. Yes! Mga gaon, magmikos-mikos at mga gaon. Coco Martin, ang lamas, ilunod. Ang lamas diara! Nayag lihok, oy. Mayam ning ilisag batanon. Sunod Coco Martin, ang vitamins, ilunod. Ay, ginakalimutan. Bahalag makalimtan ang tanan. Basta ang vitamin sa mga gwapo dili la. Ay, sige, ayaw na ilunod yun. Kadagkan si Chiburitsi ni mo. Ato sa kulamoson mga gaon. Salamat sa puting ko. Ali diri para maapil mo na bulan. Putik nang ginang suka ron. Brown na sa karon. Sunod Coco Martin, ang suluka, ilunod. Ang lamian na suka diara. Wala tutang tato imnon. Sunod Coco Martin, ang paratimpla, ilunod. Kompleto Ricados. Pagkanamit gida. Pawi ka na, boss. Ito na, boss. Huy, mga mong mga kainoon. Boyor ta sino no. Kanang kabuang ni Moron, basi mga atras tumbuhok ka niya. Alap, lipunan pa gid. Atong kulamoso na po mga gaon. Tara, puti ba ito ba? Ay, ato na brown diri. Sa mga kasino. Mga gaon, okay na na patilawasan na to ka. Coco Martin, Coco Martin. Pasok. Pasok. Sarap. Una gi ka mo atras ng buhok ni mo sa bitsin. Na. Kita nagnahaw ni mo oy. Mga gaon sampina, wow! Mga gaon plaster na. Mga gaon iting na. Wow. Grabe, binuake din, oy. Grabe nagkarabulan naman na oy. Binuake din, pap. Iyasa pa. Grabe mo rin ko na, Sancho. Skaro. Gamo ko. Isa pa doon. Grabe. Blok. Ano lami? May masakay ano pino eh. Masaya na sa buwan eh. Gupasaw. Kisaya ka na. Kini may maayo. No. May asa po eh. Iya tay. Okay deh. Yan. Una. Enggak. Yan. Niya mga gaon. Sarap. Kalami mo ito. Makabungog ang kalami. O sa sili pa gini. Di ikabaylong inasal ang agaon. Ano sa akin bibiyo? Na. Tay fuko eh. La Nanay. Ano na? Pagkanamit gina. Kay. Boy, makabayo ka una eh. Sabi. Imbaw. Marami sina. Nga, blo. Sabi oy. Ano na po ano mata? Ala nidak. Dog, bahog silyo. Biawap. Biawan mo tayo, bawag ng sili. Agay. Mo natin kiwa kay kabira siya. Napapas, oy. Papas yun. Lah, dun rin. Alam, grabe. Karga, oy. Sarap. Ako lang natin. Ikaw na. Ako naman. Lah, grabe panood sa bulusan John rin na basoy. Lah. Pagkain ito ko sabag. Flora ni topic gusto. Luyang kaway po angon ninyo ay. Luya mo kuha niya, oh. Kuha, tago-tago ka, nakakuha ka. Ulo. Wala. Walo. Pwede ka na niya? Dakam. Bukan lang gamay. Sana naman ni Bi. Sabi sa pusili. Ano daya naman yung kamot na to? Di ba? Kami andyan. Darap.
Oh, tignakuha sige pagkakuha. Grabe na panaguan. Kuha na eh. Sige, ari mo kuno na yung hits ko ah. Nibtangan na sili. Daghan na balag daghan nimo. Hangol kay Kimbo ba? Parang daghan na sila. Lora ni mo. Ito naman yun. Alahin. Lura na mo boy. No laway. Laway. Lura ni boy. Ikaw ba lura ni mo. Shout out! Og shout out kong Jimbo Kumta Abinido from Trinidad Bohol og Abinido family og Yanis Vlog. Shout out yung mga agawn. O shoutout lang ko ni Algono John Paul, Ron B. Mades, Subtreat Corner, Marifel Dumabok, og ni Ervin Ramirez, og ni Christian Gala. Shoutout! Shout out ni James Angelo Lawas og ni Plom Maldito from Rizal Bansalan, Davao del Norte, og ni Marvin de la Serma watching from Tawason, Mandawi City, og ni John Roberto Ango from Tondo, Manila. Shout out. Shout out Joshua Paiti Fuentes, Michael Parone Exclamado, Shoutout! Rodriguez Morales, Shoutout! Marco Device, Shoutout! Ronald Madis, Shoutout! Chindray, Shoutout! Johnny Sevilla Casal, Shoutout! kang Carly Reyes Dublin Balao. Shoutout! Shout out Trishami Ocularis from John Ryan Turalba, Ruwaya family from Cagayan de Oro City, Baguhin and Dimati family from Naik Cavite, Milgar family from Polomolok, Jeric Haberle from Jinsan, Marvin, Remark, Ronald, Marjorie of Quezon City from Romeo Iramis of Quezon Province, o kang Danilo Crisostomo from Victoria Tarlac. Shoutout! Shout out Meg. Shoutout Ming Titing Bregondo. Teteng Bregondo from Maramag Bukidnon. Shout out yan nimo agwapo. Sa wapa man sa tao da comment labang otro. Wow!